Ano nga rod nga agpawit ka, Carlo, honey? Intong bigatan, honey. Tadyak na nagsuldo. Sa pagputag pao itintong bigat. O sige nga rod, ha? Urayak ti pawit mo, honey ko. Agyaman akmanan. Ay na, talagang awanan biro kakan ka. Ngamin, naparabor, man nakaawat, nasingpet, nalailo, kan nagagat anobyo. Madami nan kan kadagiti sapsapulak iti may sa alalaki. Wen, kasta ti kinapatag mo kanya kanobyak, Lili. Ipaay ko amin na pakaragsakam. Kan tapno di ka agsapol iti kasukat ko. Ay na, awanan ti rason tapno agsapulak payla iti pangisukatakan ka. Yakon makasapol iti kaskan ka kasingpet, honey. Agyaman ak no kasta. Alang arudan, tanay. Anda payaramida ka, honey. Tumawag ak manalintong bigat. Okay, honey. Bye. Kahit anyat ko na nga hilili. Agpaw ititi kwarta. Wen, ngam inton bigat ka nun. Ta saan pa'y ang nagsweldo? Ay, sayang. Kunak no itan ti pa nagpawit na. Hanggang sana balay. Urayan talatan anak ko. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. O, ato yan ti kwartayo, nanang. Nairuwar kon ti pawit ni Carlo. Ay nahay, adaman kwartatan anak ko. Hanggang nayo na mabasita. Adumagang ka. Agudwata kumaa anak ko. Tanay, adumot ti ka sa pulak. Adu ti paggastusak. Gastadura kayo mangamin. No ikan kayo itidakkel agatad. Maibus mat adagos. 1 de millionaire kayo mangamin. Ay nasa na bali at akanayon mo't ti panagpawit ni Carlo kang ka. At dagatangak, nanang. Sukatak ti cellphone ko. Takayat ko, jay kabarwan ang modelo. Manot balor ti gatangam aya. 100K, nanang. Anya, nagngina mo daytan. Yag mo nga rod ta pagsukatam a cellphone mo ataw sarag. Ay saan ang? Adda pang tadak dito'y, nanang. Asinaw ni Alfay? Ada mo cellphone nan? Saan? Jacob sat na. Taawan ka no cellphone na. Kaasimot. Sapay agis eskwela. Magpasugno daksan. Ado mo tuntit, itad mo iti pamilya ni Alfay ngam siyak nga inam. Saan mo? Italaang maninday to'y. Tani, kaasimot Jacob sat ni Alfie. Nalangarod, ngaminton maminsan. Siyak nga inam ti priority ah. Wan ka di. Danag yun aya. Welcome to Jenna Almoida Drama. Hello, nanang. Kumusta kayon? Hello, Carlo, anak ko. Kastoy agtarangkaso Anya, agpa-check up kayo Nagustay kwartayo na ya. Ay kwa, basitan tinagbati anak ko. Tainutang ni uncle mo. Ta nagpakpakaasi apabulutak. Tada emergency apaggastusan na. Anya, di awan paggatang yun iti agas yo. Awanan na anak ko. Ngam okay laang. Agimbagak tulat ta. Sapay na ipawit kung disweldo ka ni Lili. Jak makarwarita, ta bisyak nanang. Jak makapawit. No kaya tiyo, mapan kayo di balay dalili, tekan na kayo ti kwartayo. Ay saanon, kababain. Basta mapan kayo, nanang. Mangkita kayo ni ti kuyugan nyo. Awagak ni Lili, tekan na kayo ti kwartayo. Di kayo nagkadkad. Agungatak no di kayo agpa-check up, nanang. Apay anak kami suot ka, Lilay. Hay, imawag ni Carlo, nanang. Umay ka no jay inana ita dito'y balay. Anya, apay ka ngay. Umay ka no dumawat iti kwarta. Sapay nagastos kunti impawit ni Carlo. Adda pa'y kwartayo din At dapay mo na patay. Pabuludan dakman pa'y nga ron. Uray 2,000 lang ang nanang. So katakto no agpawit manan ni Carlo. Nagdakkel mo ta 2,000? Sa nga ribo lang, mabalinan. 2,000? Tapno awan maibagbagada. Agpa-check up ka no. Agkaanusan na ngamin tagpilay di public Tapno basitlat bayadan na. Basta ikanta yun iti 2,000. 5,000 ti ibagbaga ni Carlo nga itid ko. Ngum awan kwarta kon. Malangarod,
Mabitlaan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Naimbag nga oras mo, abalayan. Umay kami man. Nay, ada kayaw. Ala, sumrak kayo, abalayan. Kadwak to'y kaanakak, nilanay. Ta medyo marigatanak no awan kadwak. Kauwan awan problema, abalayan. Naimbag nga oras yun, nana. Kastama at balasang kaw. Ala, agtugaw kayaw. Agyaman kami, abalayan. Anyat kayat yung merienda nga, abalayan. Pandesal, kape, Diyos, wano pansait, wano siupaw, taiso ti dasarkaw. Ay na, uray anya dita na balayan. Kan may sa, nabsog kami paimod. Ay, nadi kay kadag babay na balayan. Kas kay lasab sa balay. Ay, awan mo nililay, ada na panan na. Asa si kasuan na ngamin tay negosyo day tanak mo. Kastaya. Ay uwan awan problema. Ang imbati na di itid na kwartakan ka, abalayan. Adto yaw, eto, 2,000. Pasensyakan at tanay ada naggastusan ni Lili. Gimatang ngamin iti materialis ti mararamid abalayda. Apay, sa dinugayam ti pangipatpatakdiran da iti balayda, abalayan. Iji bangir a barangay, abalayan. Medyo adayo dito, kan ada mapagna. Sana makadanon tilugan. Iji mo lang amin tayan tinalaka adaga. Kan namangan no di mo kabailan ti magna numapan ka ijay. Adayo ti mapagna. Siyak tupay ka jakon inulit tinapan. Simakit ti sakak. Sangat pay. Aya, ti amok akit dito'y abay mo ila ti balayo. Saan at di mo kayat ni Lili dito'y? Nariwawa ka no tilugan. Igid nga min ti kalsada. Kayat na tinaulimak a lugar. Ay uwan tinapatag at danton bukod da abalayan. Nanang, kadwak ni Alfie. Dito yun balay nga agnaed. Anya? Naimbag nga orasyon na. Kastama at barok. Mala, sumrak kayaw. Rumwarak mamot. Papanang nyo manan. Basta dakwar tayo. Ruwar kayo mat arwar nanang. Ay kagagangay ti single Makapan iti sa dino man nakayat napapanan. Di kay man agpakarabiin Makapuyat kay mat nga uru-urayon. Inton bigata kon nga gawid. Maturog akton iti hotel. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Magastusan ta no dito'y hotel akanayon ti pagturugan talusya. Kanya nga rod ngay. Talaga akasta Julio. Saan na balay? Nasaan mo't asikat ang gas-gastos? Siyak mo't. Siguro nakal ti pensyon mo. Saan mo't unay? Sakto lang. Yawid nak ngamina ni Jibalayaw. Tapno saan tan nga gastos. Saan pa'y ngamin nga amuta anak ko ti may papankan ka? Diyak pa'y nakasagan amang ibaga keng kwa na Julio. Apay, di na kaya ta makiasawa ka manan. Diyak nga rod mo. Diyak sigurado. Ang bilang di na kayat, awan maramidan na. Ay kasta gawid tang aruden ay Jibalayaw. Isunakat itinobyo nan ti agno mariti balayaw. Ang mga numadamdama, papanawon da ka ijayan. Ayun anya. Sapay awan balay jay nobyo na. Makipagnanaidla ka no iti kabsat na. Iso nga inyawid na ni jay balay. Iso nga ron ako na agawid ta ni Jibalayo. Taag na idtamad ta ni jay. Ibulgar tan ti relasyon ta. Nalangarod. Si Katimakaam mo, Julio. Welcome to Jenna Almoida Drama. Anyamot day nanang. Makigidgidan kayo mat makinobnobyo. Nay, apay da kasaya ka nabayag mo't nabalo ak. Agpada kami matabalo ka ni Julio Ay, kunwan gayam. Nakitak jay relo kan sapatos na. Isumit day jay ginatang mo idi. Ako na yung nga irigalo yung kini Uncle Pilo akabagis yung. Kwa,
Di ngamin kayat ni uncle mo. Iso nga intad ko na kan ni Julio. Pasig pa'y abranded kun ninginaan dagiti kawas na. Sigurong iso ti papananti kwarta nga itid ko kada kayo. Kauray matsika. Ni Alfay ti papapananti kwarta nga ipawpawit ni Carlo manipod abroad. Ha? Di ka man kon di dilaw kanyak, Lilay. Tagpada talang. Nulapdan na kamakin nayat kan ni Julio. Nasaysaya at laamaamuanan ni Carlo ti amen. Tapno agsarda nga namang ipawpawit iti kwarta. Anya? Ay, makaamu kayo no makiasawa kay manun. Desisyon nyo dayta, nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Masikuga kun Alfie. Dita ka di pa'y agkasar. Kaya't ko ano agkasartan. Ang awan ba't nga rod kwarta nga ramatan ta, Lili? Kat mangibagaak manan iti kwarta kini Carlo Ta iso ti gastusan ta. Apay, di ka masayangan iti kwarta ang magastos para iti kasarta. Idulin talangan ti kwarta. Pagbingayan ta. Wala, nga masikuga kun Alfie. Kat, anya ko man ang masikukan. Di kayo matpanawan iti anak ta. Si ka lang ti love ko, Lili. Sapay ko mga rod ata di nakisuksukan. Si kakit tiya. Ang mga no dadya Carlo ti Pilyam into nagawidan dito Pilipinas. Saan? Iti anya aga po. Anyamot day ngay. Laklakay nga adayo ngam siya. Kan adayo nagugwapo ka ngam iso. Jay kwarta na laang ti kayat ko kan kuana, Alfie. This drama is owned by Jenna Almoy the No Drama. kayat yo, ag-double wedding tayon, Lilay. Anya? Saan nun? Di ka maagkasaran kini Alfie. Tagastos la day pa. Ibagayo ano agkasar kayaw, ta makigidan kami man. Tapno mamaminsan ti gastos. Ang saan dito ti pagkasaran tayo Uray beach wedding no isaw. Tapno adayo dito'y lugar tayo. Kan dagiti la close friends tayo ti awisan tayo. Ay na, may imagine ko gem. Ay, nagganas ka nga tantag kasariti igid ti baybay. Ay na di kay agara pa apon nanang. Taawan mapasamak akasar. Sayang ti kwarta. No kayat nyo ti agkasar, di agdiskitar ni Tata Julio iti kwarta nga aramatin nyo. Tanuda kami, saanan dayta? Ang masikog kamatan. Kasano nga no panawan na kanto ni Alfay. Di awang kamat mo kang kwana. Di nanto aramiden dayta nanang. Siyak laang ti ay-ayatin ni Alfie. Hello, Nanang. Mapan kayon tuman ni balay dalili. Tagpakuyog kayo kenkuanay tayan ti mararami da balay may. Adayo ka no, maat ko na ni abalayan anak ko. Adayo ka no, ti mapagna. Tasaan ka no, amakadanon ti lugan. Anya? Kat no igid na mismo ti highway da jay, Nanang. Anya, ne, kunamat ni abalayan asulsulinek a lugar. Iso asaan amakadanon ti lugan. Ha? Nay, apay nga yakasta? Agdumamat ti ibagbagada. Kuna ni Lili, igid na mismo ti highway ginagatang na alote. Ay, jak amu ni abalayan ngamin ti nakasarita. Tayak na danon idinilili. Mapan kay to man di balay da. Tanay, numaminsan, jak makuntak. Pasaray saan na naka-online. Sa jak maawagan no daduma. Agpakuyog kay tumanan ka ni Insan Lani, tapno ada kadwayo, Nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ha! Naimbag nga oras mo, abalayan. Apayakas la nakigtot ka, nakakita ka niya. Aqua. Jack ngamin ninamnama tiyo umayo abalayan. Ay adda ka din ni Lili, abalayan. Ay, kukwa. Ay, awan. Adda na panan na. Ay, mala. Agtugaw kay pala dito balkon. Di kay pastor ka ng tanapuro di taunag. Naparpariir mo laang dito Ay abalayan. Sige tayo nakmangirwar itinalami isa mainom. Abalayan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Kat, imbaga yung adaan. Awan ko na yung kumaa. Kawamot. Apay isang makaayamat. Imbagak nga da na panam. Di ka rumrumwar dito si Ledyo
Sapay adda ni Alfie ijay paraangan. Taim pasibog ko dagiti mulak. Saan abalin Ibagak to ka anak. Mala, tay nakikan ida iti meriendada. Mabayag pa'y nga taas sumangpot ni Lili, abalayan. Ay kwa, adda text na abalayan. Saan ka no makaawid gayam? Umyan ka no ni Jebalay dayon san na di kabangi nga ilay. Di da ka no mapalubusan nga gawid. Anya, Ita lang amin man na napimasyar ijay. Ay, da kayo ano umyan kayaw. Ang awan magayam ulis analabaan. Kan awan bakanti asilid. Tadati ka anakak. Kan adupay lamok ditoy. Sapay uso ti dengge. Ang mga numakagat kayo iti lamok. Delikadaw. ay, uray agawid kami, abalayan. Agsubli kaming tulaengan no nakasangputan ni Lili. Ay, sige nga rod, abalayan. Pasensya kayo na. Wrong timing mga mentiyo umay. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. Auntie, asino jay tuwa alalaki nga aday jay balay dalili itay? Kunamot di abalayan, akaanakan na jay ubing. Kat jay laklakay, may kadwa ka no nga asawa na. Ay, kastaya. Ita lang amin na makitak ide ijay. Tanamin ano mo tananapan tayo ijay balay da. Uray siyak nga rod. Naglulukmag da alalaki. Agpada da pa'y abutsyog. Kaslada agama. Wen nga rod. Ngam saan damot nga agkaruprupa. Jay mo't latyanda ti agpadpada. Urayak ti pauit mo Marigata nak namin abumangon. Ang mga numakonfay na. Sige, ta, agpauita kintong bigat. Pamangarod, agpaimbag ka. Agpakadakon, tagtrabaho ak manen, bye. Agyaman na, Carlo. Bye. Kahit anyat ko na agpawit. Wan, ngam basitlat itid ko kada kayo. Tausaron mi kin ni Alfie ti kwarta. Dagdagin yung amin tinobyo Taagbirok iti kwarta. Saan akas ta amang namnama kayo latan iti ipawit ni Carlo? Apay ngaya kasta kamatan. Ipulong kayon tupay ka ni Carlo. Kaya't mau tay bagak ti panang loklokom kang kuana. Anya, may iturad yung aramidan ti kasta nga uray anak dak. Kawana, amumat abakita kaon. Lakay matan tinobyok. Saan kami na makatrabaho ngam imutan da kami? Saan mo matapagregregatan ti mauawat mo kwarta? Iso kita ang basait, Lilay. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. Kumusta kayo, nana? Ha? Carlo? Adakan? Wala na. Jak imbag baga ti panagawid ko, tapno masorpresa kayo. Ayan ni Lili. Kuna na kami na masakit. Ay, Kumusta ang tirik, nana? akwa. Nanan, Ay. rumor kami Carlo? Lili, adda akon. Kumusta kan? Ay, Marsikong ka. Ay, ang tugaw ka, Carlo. Tagsasarita tayo. Ado ti kayat ko nga ilawlawagan ka. Anya ti kayat asawon na ito, Lili. Apaya masikong ka. Apaya naramid mo ti kastoy kanyak, Lili. Apaya inalilaw na. Pakawanan na ko, ma. At daditan. Awanan ti maaramidan tayo. Nagsakit na panunutan. Amom no kasano ti panagayat ko kin ka. Amin na sweldo ki Jabrod. Danda ni awan nagbati kanyak tapno maitid ko lang ti kayat mo. Puyat, banog, ken ilaw ti kalaban ko Jabrod. Kalpasan na, kastoy lagayan taramidam. Ayan ti palay apin aramid mo. Ko, ladingit. Ngam saan anatuloy. Anya, kahit ayan ti kwarta ngayon paw-pawit ko. Wah, awanan Nagastos mi aminan. Awan nagbati. Anya, sana mabalin. Masapol ngay sublim dagiti paw-pawit ko a kwarta. Taginas gastos yung lagayam iti nobyom. Inalilaw na klili. Isabayadam dagiti nalalam a kwarta kanyak. Inurnong ko amin a resibo. Iso ano di mo kayat ti maidarom. Agbayad ka kanyak. This drama is owned by Jenna Elmoy the Drama. kasano daytan ngay anak ko.
Tumulong kayong agbayad iti nobyo yung ananang. Saan matlaada kami kini Alfie tinairanod iti dayga ang kwarta. Uray da kayo iti nobyo yu. Ay, day tangarod ka ti problema. Tamanipod imay ni Carlo dito balay kat saan mo na nagparparik na day siya alakay kanyak. Anya? Kasano nga rod da ito yan? Ibagam ka ni Alfie at tumulong agbayad. Tay sumati kang runaan na napnapan ti kwarta. Awan mo't kwarta na. Ay, kasano nga tada ito yan? No apay mo ngami na nakirelasyon ka pa'y lakan ni Alfie. Kadala nga rod ni Carlo anobyo mon. Di kay matagsao iti kasta. Takinanunungan nyo mat day nga inaramid ko. Aklo ninyo man kan saan. Da kayo timay saan ang durog kanyak amang hut-hut ken ni Carlo. This drama is owned by Jenna Almoida Dramas. Pakawanan da ko mananang. Nay, anyat ikidawam iti pamakawan, Carlo anak ko. Awan mo't basol mo kanyak. Saan kaya pinawpawitan iti kwarta idi? Tagdiretso amin ti sweldo kiti nobyak. Tinobyak ang nangalilaw kanyak. Kinartaan naklagayam. Makonsensya ak nanang. Nilili tinamburwan a pinampanunot ko iti kalabas. Dandanin nalipatan kayo pa yan nga inak. Taman manulang ti panagpawid ko iti kwarta kada kayo. Ngabkas di lagayam ti pagbanagan ti amin. Ala, di na kun panunutan anak ko. Awan mo't ti pakasapulak iti adu a kwarta. At dalakat igatang ko iti bagas ken si daan, mayaten. Pasinsyahan dakla ko man nanang. Promise, bumawi ak itan. Da kayon ti ipangrunak at tulungan. Kat, kasanugayam ti kaso JX mo. Patuloyak ti darum ko kontraken ko ananang. Panangluko ti naramid na kanyak. Isu amasapol nga isubli na nagiti innalala na akwarta kanyak. Nanang, pinanawan na ko ni Alfie. Anya, apay ngay. Nagapa kayo manan aya. Kanayon mo't ti panagapa mi manipod nagsikugang. Ken idi obligaek nga agdiskitar iti kwarta a pagbayad mi kini Carlo. Pinanawan na kun. Sininaan na kun, nanang. Ay, anyan. Agpadada nga rod iti ex ko Itatagrigatan. Pinanawan datan. Sapay umadanin ti panaganak ko, nanang. Ay, huwag nga rod Apay nagsubli ka kan ni Carlo. Agpakawan ka kang kuana. Saanon? Mabayin akon. Kumaano sa anak amasikong. Kat anyat ambom ngay. Amangan naawatan na tasikog mo. Kat ibilang nanto kaspodno nga anak na. Mabayin akon. Awanin rupak nga isarang ko kan kwa na, nanang. Tulungan dak ko mga. Agdiskitar kayo kumaiti pagbayad ko kin ni Carlo. Amangan nyo ipabalod nak no jak makabayad. Pangalaan tangaro diti kwarta ngay. Awan amok, nanang. Sumra ka ko mga trabaho nga masikugak mat. Ay, una yan na yat ikas to nagbambanagan ta, nako. Unay mga minan tikas dyan ngay nararamid ta. Mala, agtinulong ta nga agdiskitar iti kwarta. Ay, laklakayan kayo, ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan nanang. Di ka pa'y lang amin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulaeng ti pagalistuam. Di kay kadisumanir mo nanang. Gagangay na tabaruak ket nga road. Wen ngem bumaketak meten buyeng. Jakun kabaelan ti aglaba iti ado. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga sawa ka man laengan. Oo nanang, di kay madanagan tayo nakagbirok iti asawagaw. Sige, inlakaw. Naa, tamapan ka man nagbulak-bulan buyeng. Inak nga rod agbirok iti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo, nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaro ti kinasadot na. Jay laag bulak-bulan ti pagalistuan na. Awan mo dengdenggan na pamagbaga. Nga rod
Kanayon ko abagbagaan. Ngumawan mo't dengdenggen na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga asawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang ay, kat di nan sama mo tagaram. At damot cellphone na anak ko. Di iso ko mati o saran na nga agaram. Ay naka, no pasaray ibati na ti cellphone na iji balay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot usum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Umagon ka di tanbuyeng ta sikaman ti mapan agpastor. Jak kabalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tata. Kasano adi ag sakit ta ulom buyeng. Kat nahang over ka manen. Kastala ka na yun ng teraramidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon nanan. Na kayo man lang ti mapanagpastor ta maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamutin buyeng. Di kalagnak nakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka akasta. Ay, di kalagbain. Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang. Ayan ni Buying aya. At dayje balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anyat urasan maturog pala ni Buying. Nahang over manen Iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin ananang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Di nakmula dengdenggen. Makabannog ti sumanirmon. Nanang, anda ka di pa di siyempo aginatangyaw? Naibusan. Apay, agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahe na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rudan, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay katanusam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Apay ngay, di mo't agawi dun ni Buyeng. Kunamot ni Rita nga da kano dimagasan na abarkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kasta ya. Makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan. Talakayin abaro dya anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di Ay nungay na bartak manayn. Tila tinurturunan. Saan? Tanda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni Buying, nanang. Ay, saan pa yung araw anak ko? Umuumyan siguro na ije balay ti barkada na. Tay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kinilakay ko. Di na pa ilang arod alaan dagiti kawas na. Tagyanan ijay, no kasta ti kayat na. Lay, bagmantal na kalagip ka nagawid Buyeng. Wana tatan. Ayan ni nanang. Ada di talikod ti balay. Agpakpakan iti manawk. Apay di nanang mao. Agdalay bagak tatang. Nanang, bumuludak man iti kwartayaw. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang. Pangusaram. Naibayad ko iti utang ko ti sweldok. Bumuludak ko may iti kwartayaw. Tapang allowance ko lang. Isublik tumat lang. No sweldoan nakmanan ni bayaw. Naa. Ay kat sigurado nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laang an anabat-bati akwartak dayjay. Una nang, di kay kadi madanagan. Nanang, adamot ibagbagada nga arman ni Buying. Asino kumangay day ta anak ko? Jak mga rodam mo. Jak mo nakit-kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga asawa mo't ni Buying anak ko. Wen nga rod tapno adda ko mamangan anawa ken kuana. Buying, asino nga ijay ar-armom ijay daya. Adamot ibagbagad ang ar-armom ijay. Anya mo dahil nga ibagbagayon nanang?
Awan mo tarar mo kaya. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Adaya, awan na nang. Bakit? Apay agpaiso aya nga da bambantayan ni Buying ijay daya. Jakam mo tay di na magkukot awan ko na namag. Kuna damit na dayjay kanot ni subli-subyan na ijay. Jay sabsabungan na babae. Ay, jakam mo lakay. Nuan niya ti pudno. Tawan mo ti aminin na. Kaya kasta, na mga no istoryada lang nga raw, bakit? Nagawid ka din ni Buying, nanang? At damot itay, ngam idinalpas anag digos. Pimanaw manen. Kastaya. Ay, adda ngamin na ibaga nila kay kanyak, nanang. Nagbiyahe da kano, adda dinagas ni Buying a babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga addan nobya na. Uwan nga rod. Ka nasaya at ano agpahiso, nanang. Sindong, addan samot ten nobya ni Buying. Paikit na sayat mo't atap no mga sawan. Kay kayat kaw no mga sawan jay anak ta. Wan nga rod Basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Saan asa daw? Kantay na singpot ko ma. Ay, wan nga ron Uray saan ang napintas. Basta nasingpot niya, bakit? Wan alakay. An-anum tinapintas no sadot ken bastos mag. Uray agba aklatan no kastan tumot laeng ti maasawa na lakay. Birthday jay kaanakam no bigat boyang. Agpasken ka na da manang mo. Ipasyarbon to matay no biyam atap no maam-am mo mimait. Awisam no agpasken da manang mo. Adaya, awan mo't no biyak tatang. Masino aya tinangidandanon kada kayo tiday ta adamag? Apay aya ngay libak mo pay laang. Ibagam ka din tagpay sa wanak ka. Awan mo't dakes na. Pakaragsakan mikat di ano adan nobyam anak ka. Basta awan nobyak tatang. Awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga addan nobya na Rita. Baybayan nyo ngamin, ananang. Di yu apuraan namang yamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumula ang dayjay. Kaya't may matlaang ama-amuan ti agpayso anak ko. Tano bilang pudno day di adama. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobya nan, nga miliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisuputak man ito'y adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana yaw. Aga mga lakalata dita na, Buying. Kandi mon isupot. Ikargam lata dita platon. Saan manang, isupot ka? Na, pangipan na maya. Ape masapul nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunag iti ayan ti barkada kigidaya manang. Aya, aga ala, mga lakalata ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkano ijidaya. Ijayan ti barkada na, nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida. Uwan nga ron. Nang isupot iti adobo kan ginakdaka na si Danda kano ijay. Si Daanda, wano pulutanan damanan. Inuman nga tan ti aramida nun jay adem. Nay, ada ka mo, Buying barok. Hala, sumrag ka. Agyamarak na. Aywan, ato itin supot ko ama sida. Nay, naggapuan da ito ngay. Iti balay na manang ko, nagpaskenda ngamin. Iso anak isuputak mo tan ay ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni Tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaan, taya ba? Imbag ta nakaumay ka manan, Buying. Huwag Tinang, intuludan kayo iti sidaan nyo akarne. Ay, agyaman nak Buying. Nakababaing paikit din kan ka. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam ngay. Di ka agbabain kanyak, Tinang. Nakadungdung mo ka ngamin unay kada kami, Buying. Banag apakaragsak launay.
Boyeng, agdamagak manan katsapay ko matadikan aglibak pay. Amo kon ti damagem manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak man langan kag paiso. Uwain, manang, adan nobyak. Adamo lagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pay lang kadananang kantatang tikad dat nobyam. Di mo pala ibagatag paiso. Saan pa nga ita manang? Basta di mo pala ibagbaga. Ta sa anak pa'y anak kasagana. Orayak ti umno apanawin, apanangipudnok ti amin kadakwada. Apay, buyeng, kasla burido kamat, barok. Kwa, nananora, adalang pampanunutek. Pampanunutem nga. Ti may papan kada kami iti anak yaw na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da am mo ni tinang. Ay, katsi ka, ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makamaam mo kadagiti dadakkel mo, baraw. Wento na. Saan pa'y siguro nga ita? Boying, kaano nga'y ayam amunak iti pamilyam? Saan pa'y nga ita tinang? Adan tulat ta panawin. Apay, adda ka di parikot, boying. Awan? Basta isaganaan ta pa'y anay bagda ita. Saan ta ko mabigbiglaan ida? Nay, magbusbusinan ni bayaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay manan tinang. Sige, agan-anad ka, boying. Tatang, adda namuak may papanitinobya ni Buyeng. Ha? Anya ka di day tarita? Balo ka nun sa mo dyan, nobya na. Anya? Balaw? Amo ka din ninanangyaw anak ka. Saan pa'y, tatang? Da kayo pa'y lat nang ibaga Tani, amangan no agungat no maamuan na. Punkan tayo pa'y no pudno, no saan? Adda kami nanang. Kadwak da tinang. Nobyak. Tinang, iso ni nanang ko. Agmano ak nana. Sige, sumrag kayo. Agam, adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ko. Wano kaanakam. Anak ko, nana. Anya! Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggag na kayo tinubya ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y, ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatek ni tinang. Iso tinakarik na ak itipod nung ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang dita amabalin mo nga armon. Dayjay pa'y mo't abalo tinapilim. Lusyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga agpampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Madlaw mo ta nasingpet ni tinang. Huwag tatang, nanang. Nasingpet ni tinang kanyak. Kan ay-ayatan nak mo. Kat kasanulaangan ti biyag yun to, Buyeng. Di munto pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanam. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako, nanang. Di kay matanagan. Tagaguta ko na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni Nanang, Buying. Gagangay laang tikas jajar na. Tanakla at la siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita ka parikot iti day tamanang. Ti mo't lat kaadat anak na. Kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni nanang arason. Kat no siyak, maawat ko mo't ti anak ni tinang. Nakasagana ak atumakdera may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti dayta ading ko. Iso pa ati dugam pa iti pasensyam ka ni Nanang. Makaamiris to mo lang dayjay. Bakit? Apa yan, nagadayaw ti turong lang iti matam. Akasla naunag ti pampanunutan. Jak
Apay la maaklon tinubyan ni Buying lakay. Bayam ka din ti anak ta. No, anyaman ti plano na itibiyag na. Kena ko na naman ng balbaliwag. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti agina. Apay, awan pa nagtalak mau kani Buying nga anak mau. Adamot kit di alakay. Likli ka mga may tagpanuno titisan na nasaya at bakit. Anya ti amaw. Ang mga no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaw ti agkalay sa kantinang biyambo yang. Wan ko matatang. Ay, kat kano nga ro ti plano yu apa nagkasar. Intun umay abulan ko man ananang. Uray simple la akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yu akit makaamu kayo nga ro danak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyamanak, tao manugot kayo nga ikasar ko tinobyak na na. Kat isumot ti kayat mo. Awan mabalin mi Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Una nang, promise. Nanang, da kayo pa lang ti makamo iti anak mi kantinang Tamapan kami pa ijibangkang talagpasan min ti agmulay tinatang. Ala, wala anak ko. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amawa-awatan ti bagbagan sa ulat tasaw. Wan nga ron. May kawa nga ron ni abalayan niyo. Taawanan ijibalay da ti apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman ti na ibagbagak iti kalabas balasang ko, wan. Idilaang dayjay, saan itan, tanapatig kayo umatan kada kami. Awan kanyak dayjay, nanang. Lipatin yun dayta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwan to'y anak ko. Gimagutan saanan akas idi. Papanan na ngay, no di agbaliw, nanang. Sapay masikuga kun. Ha? Agpaiso? Ay na! Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslan tumula ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga ro doon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wen, nanang. Kano nga gawid di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabiitan na panawan. Kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga day ta sorpresa Ay, kajak amo Basta, kuna na mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga agpanunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititrak. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awaga man ta damagan no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray sak nga raw. Jak sama may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Wala na. At mabiitlaan nga raw. Takitaak no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makauray man. Urayin nyo pati ang makaawid Basta aday sangput ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, di sangput ko. Tao? Sino ngay? Ay na,
Di ka na makauray mo. Asawak na lang. Ha? Agpaisaw anak ko? Wala lang. Ay, ako. Kamo dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na naman. Ay na! Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Wan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa di bagbagana, mga sawa magaya main. adda nga tan urnong na pangasawa na. Ah, wadan niya. Wow! Umutang nga ta. Tagamaw. Damagan tan tao no makaaway. Nga na. Adda kami. Kadwak tinubyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ah, ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagdandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Kasi kung ganito'y nobyam. Una lang. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Ah, aya. Nukasta. Inlimad mo, te kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta. Adan to nga ron apo ko, min Wala na lang. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Ay, apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay, di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay, na. Ay, no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid, no, kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga, itimbaga ni Bubot kang kadar na. Kaano nga, itimbaga na, panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah! Kaya mag-urnong muna kami, Sige, sige. Agsasarhita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw, ay aramidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdiskitar ta? Tapno, makapagkasartan, mahal. Nakakahiyamat Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige. Sikatin makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kunayo nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya nga raw. Unta lang. Tatigayad ko, mismo a kwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmi ni Darna. Diyak kaya, nga umutang kaya. Kailangan ka ni Darna. Kasanungay no, adda maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Di yung pakadanagan da ita. Kahit, saan kayo ngagsubli dyan syudad? Kasanungay, ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito yung lugar tayo. Kaya la, ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, ay may lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Sakto timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata ka ko ipalagip mau. Nalipatan nga.
Ulbod alaklakayan. Malaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan riray. Antay, apit Tagalog ginubya ni Insan Bobo? Nagtagtagalog ba? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga mintiayog ti sa una nga ilukan. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayang. Una, nakatumpong pa iti na pintas a babae. Wala, antay. Ay na. Nagpintas ka ginubyanan. Nagtayag pa Nataytayag mo nga ni Insan Bubo. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon, tay. Na, si Kamat. Gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni Insang Gaw. Kaslaad dayo kaya ten ginubya na. Tan nakapimpintas na maidiligkan ko na. Nauyaw kamatlaunay pilaw. Ha? Apal mula day tayo di kasinsin mau. Tan nakaasawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masurunak iti dayjay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dayjay pa yung ngamin di ko na yun, nanang. Naapal dayjay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dayjay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, di so akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Kanya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkarun ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Agiga nga binitakit awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Diin pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiait, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mo. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mo, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ken ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki wano babae ito'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Ala nga ron, kanayunam ti magna. Tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay. Into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga dyan manugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga ron. Iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalukaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na! Nagpintas ba nga ubing dayto yan? Ay sus! Nagpintas! Ti apo ko may anak kaw. Wala lang. Karupro pa ni Darna.
Ay na. Ay. Hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na. Agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay. Umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod. Nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin na. Ada mo mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaarami da kun iti cake na tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo kay Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo na kita'y tarakan mi ababaw. binulan nga agpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay? Uray maibaws dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. Ay, kadumteng tulat tamat antay. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iji asawam, tagtali na udlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanursor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglak-lakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na ladya panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agang kat iti lako na, agang kat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanay. Iso adi kay makaanak ta kasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdabak lang mo tantay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita midey. Ah, Iso nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Already kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan nyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo tuman nagparting. Inton makatawan na. ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami kadin anak ko. Ta excited kami nga rod anaadaan iti apukaw. Ken adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Na para iti apo ko may. Baka ragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Ingutang ko. Mabalinta ti agid na dito yung krib na tanalawa. Uwan nga raw. Mabalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti buryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Panggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog kin ni Baby, Tarna.
Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mga la. Taga-asimot ni Bibi no panawam. Babalik nga rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Bibi ngay no rabi eh. May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? Mabit ka lang nga ron Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wan nga rod, Maray. Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, nga, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni Tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nandapay rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, tamangan no mairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akas tat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam. Awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo abulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanuay Kung namat ni bubot ang nagawi di dyan lugar da. Kaya di pa agsublay Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo, Na. Magsangsangit mo dyan, akta. Ay, Apa yan? ay umay katasit ganta. Eh. Ambun ta. Nuanyat sang sangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni Bibi, tatang. Nanay. Gamin, umay danahin na yun. Alaan. Sino ti mangalakan kuan, Kan, apay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga. Sorry. Yung imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya ka yung tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit nasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni Bebe. Isungay tayo. Awan karpangan tayo kin ni Bebe. Anya! Marisa Lumay, lumabasakpay. Kawan na, pare Antonio, nagapwam. Ay, nagkapuak man dita istaw. Napanak gimatang iti mantika. Ay, apukom na kita maray. Ayun, pare. Nagbakasyon na dito balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpeng da nga road. Mabanugak nga agan anawa kadakwada, pare. Ay, mayat kidi Tandaan, anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumaray. May na awam pa'y uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan mo't uray may sa naganak kadakwada. Apay nga tangay, pare. Kasano aya, kaya may sa nga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagbaday jayain. Ay, oray atabak nang, pensyonado pa'y. Kung makidi Di may dua nga anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asan da anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagdin na. Andiyan ay, awanan Naladawan.
bumakit dan nga agpadpada. Ayun gaya man niya. Ay, jay may sasaanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, hay, awanan ti pag-asa. Anda pa'y, pare. Ah, Jay buridak nga anak yaw. Ni ngay Alfonso, pangasawaan yung tapno makapututan. ibagbaga nga ro na mga sawaan ngam, ay na, di na kayat. Agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min dita istorya Andrea no kwakay. Na barbartag. Asawa mo ti bagbagana. Kas dyan na day dyan nga na may. Noon na partek, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at tadakan antod nyo na kayo. Nabartek man na nasimbang petjanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka naw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamataran na nang tatang asawa tikat ko. Asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Mag-asawa ka man ay tanapartek ka. Ay, Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no? Nakasyat ka. asawa tatang. Ikanda man niti asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa tikat ko tatang. Ta sino may, timayat na makiasawa kang kakay, no artek ka may. No limpyo ka. Di mo ibagante kastalukaw. Basol yun o agbakak. Na! Tatang. Kaya yung aglaklakayak. Ito nagtipantalon ka ha. Ay, Ika na naman kititi, Arman. maturog ka kay Deng. Inton mausawan ka sa kagbiro itermam. Kasano ang kaya nakangay no nabartag ka may nga garam. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa tatang. Na! Asawa titi juga niya. Umayos asawa ka rin. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union. Mindanao kan Isabela. Jak mabilangan no manuda, taaduda maray. Ay mayat ata na paraburan ka iti ado nga po ko Mare. Uwan kasanumat nga men. Nagadudag iti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sa laang antisan ang asawa nga anak yaw. Uwan maray ni Andrea. Apay manutawan ni Andrea Mare. Bumakit mo na balasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Di pa'y lamaki asawa. Apay awan pa'y nobyo na Mare. Agdamot, idi, ngam nag-break damot. Jakman amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sabali jay nobyo na ide. Ay kat agpadadan nga agbaak ijay anak minukaskasan no Mare. No ginusto da kumadagit anak tayaw. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dya anak may Mare. Tamang nginom may. Ay na, gagangayan iti baro ti aginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runan no dantun putot da. Nakaring ka magaya main. Unak no asino ti agkape dito yung kusina. Si ka magaya Alfonso. Tatang, sakit yung ulo. Saan naladaw ka nakariing? Tagasanawa saan nagsakit na ita ulam. Kaya diretso mo tinumaw. Ala, agawam dag ka pa itagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw tatang? Intag birok itermam. Ha? Kung asawa ka din tag sapul itermam. Adaw ti mabalin mong arman dita ka aruba. Anya? Ay, agtal na kayo man tatang. Sa natili bagbagayo. Nagkula ang mga asawa. Awan iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagip tagitim bagbagam idikalman. Saan mo natili bagbagayo tatang? Kababain na kita nga'y bagbagayo. Na, ano nabartag ka, nakarit ka ang mga asawa.
Ngem no limpyo ka. Kas ka may lang aron natuktukan abisokol wano laddag. Ay, jak pagan ano ti mga sawa. Na, Kay ket ko tagbaak tatang. anya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno dapat bukod mo a pamilya. Apay di mo apalan dagiti kakabsat mo. Addan asawa da. Addan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag nga urawan na sawak nanang. Pagan anong da asawa? Ta, Mo isukat na kantumon lang. Itaan nyo man ni asawa ni insan ko. Sininaan nan ket simuruton iti sabali a lalaki. ay ket pilyem nga mintay mapagtalkan a babae ah. Kinugarang ganjang mga min di asawa ni insan mo. Wen anak, dipinde iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang. Tatang. Iso apang nga asiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni kumangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Ngam agbaak ka numat. Uwan nga rod ah. No, nabartag kayat namot ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga tayo ti pudno amarikrik na dya anak ta. Asawa mo ti ibagbagan ano nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. uwan nga rod ah. He, amaw iti nga anak mo. Saan amaw awatan? Gumatak man iti arak, Andrea. Ne, Alfonso, may salaang Di ka kayat alakwan iti adaw, tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Ah? Oo, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta, Well, promise. Alam, may sala nga buti, Andrea. Agas, di bang no? Tanabanuga ka naggapo dyan talo? Sige, nga may salaang Well, Agawid kan no maibos mo ti may sabute. well, Andrea. Masaman pa ya, bote, Andrea. Pinagbigyan ka itayan, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, like it ni Andrian. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartek mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturong. Paturugan lang yun. Malal daw. Rabite pa naturog. Sige mo. I love you ko na. Ala, ti lalaw-lawat man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka nga, Ming. Kaya ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasasawa ako. Ay, saan man natila ibagbagan? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartek sa kaagaram? Iturog mo pa itap no mausawan ka. Salamat na. Andrea, di nakpay ka siya. Ay, ayatin ka ko na. Aklo na nagmata na. Agsubli ka yung bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, un ko na mo tayo ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung tumbigatan. Ora may sa labawit ti maparte, mapalinan. Na yun ang tatay may sakal ding gano'ng upat naman. Umanayon, dayta, sagana ta. Anya? Nga nga, un ko na mo na. Kasi magkumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dya anak ta. Ada ijo istor na. Kaya't na ka nga asawaan ni Andrea. Anya! Ingka iyawid ta kababain. Sapay no mabartag dya anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Una yun ay aday jay alalakay. Mala, tayo nakiyaway ni Alfonso. Ay, kanya day tanga itsura mo Alfonso. Nakalos pa kaditan. Ay, tumadar ka ta. Magni Andrea, hindi na ako makaklunan. Tatang, mga asawa ko na yan. Ay, pag-ayawin Andrea, taklunan na. Tasawaan ko. Agawit ta ko na. Sa kala natural na kung di aram no, nabartag ka na. Di ka lagpay. Tatang, Ay, tata.
Talaga ka di akastan ni Alfonso no mabartek. Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na day ta. Iso pasensya ka na balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, agbaak ka no. Anyan? Ay mayat ko mangaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaasawa no nabartag. Balinswag ti utek na day ito yung anak ka. Ay, Alfonso, lumakaya ka na biyero. Si kalangan ti awan asawa na kadya tayo nga agbabuer kadya. Nga asawa kan Anya pala ar-aramidem nga ay. Sayang ti gwapo apulem. Sa amin pare. Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam. Mabalin pa mat. No kayat mo ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Sa amin pare, kababayin mo. Nagtaar ka to ba eh. Mabain ka. Alaki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam, amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasan ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samet la agaram day dyan no nabartek. Ay, ata mabain ngamin nga agarem no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingpet ka ngamin. Iso asapay kumaata klunam dyan akaw. Uray na bartek. Tagpay sumit ibagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat ka balasan ka. ala. Ay, alaki din balasan ko. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung mailaang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing pwede inam kahit. Iswa sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo ilagaram no nabartek ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi ka nagbartek, Alfonso. Oo, na. Di talaga. Basta nakakulunin ako. Dahil kasar ka na. Kasar ka itan. Anya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan ka na, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon-lak mo langin. Ni, May kangarutan. May gandi balay may. Darasam. Yang amu nga kada nanang gandatang ko. ala, uy, iba ka na ka, Alfonso. Uy, joke ko lang na dyan. Joke din na. Basta may kagitin. Jesus, maliit lang na ron. Isarak to istor ko. Dadang, asawa ko na, Andra. Aya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso tata. Ngam pinaypaiso na matan. Ay, alaki din, Andrea. Ang kasar kayon. Kasano nga, Dadang? Kay mga yaban na timang kasar ka na kami. Ay, sad nakaskari na ti bagbagam. Ado pa'y a proseso na itanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ti kasar. Basta di yung pagawitin ni Andrea. Agyanan dito balay ayat ano biya. Lakay, pagawida mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay agar-aramid kalaklakayan. Ay na! Di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na. Aya! Diyak matan na riingan ni Alfonso iti silid na, nana. Napanan na ka di? Nay, kuna ka ano nakaturog pa'y laang balasang kao. Awan matan iti silid na, nana. Anya, napanan na nga rudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay. Ada kami lagayam dito istor Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawitan, mate. Gagururay ije balay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ibagbagayo mo, Dadang. Nagkuna ang mga asawa. Na! Ay, luka. Kaino ko na mga asawaan ni Andrea. Aho, padaya mo imbagbaga.
Pagawidin yun, Andrea. Jak makasawa. Agbaakak, tata. Anya, ay, Marisileng! Arak man! May saabuti lang! Mabit lang, pare. Ne. Asino taginom, tata? Sika! Magbungaran ka man. Jak kaya't yung minom ita. Ah, Aginanaakpay nga aginom, tatang. na. Kasano day to yan ngay, tata? Di nakmatan pag ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. Ay, masurunak iti day dya tao. Apay, ada ayan napasamag iti nagbaitan niyo balasang ko. Ay, kwa. Adda, nana. Anya! Ay, lakay! Kasano day tuyan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wak man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Inggatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di. Kunak ngagbalbaliw akong. Likliga akong tununom ita arak. Ah, Tapasubo da itang arak. anya! Kay kasano nga ron ni Andrea? Ape ay ngay dildil na siya babae. Kadyak nga ron mga asawa. Agbaakak, tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busong day taginatang ka. Manjak. Ija akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam met ngamin dya anak mo. Eh, kasano nga taya? Uray ko manawan na pasamak itinagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Ah, Makaammo ka. ay, mariribo ka nak. Dinto mga ginom di anaktan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di ng tuman kayatan. Nya nga taya teramidin ta. Ay makaammo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka na, Andrea ah. Di mo mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nang tagginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar, tata. Winang nay tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang di ka madanagan. Tanwag bunga bilang tipan na kailawan niyaw. Tumulong kami Awan ti rumbang na. apagdanagan nyo, tata. Ah, Nga minsan, napod nung nga na pasama kiti nagbaitan mi. ah, Kon naklaan day jay. Baran konak no, maikasarnak ti anak yung awan matlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko ti bagikan ko ana. Isabay-bayan yun. ano kasta? Ay, agyaman nakabalasang ka. Ay, kung naalanupod nung ada na pasamak itinagbaitan niyaw. Awan, tata. Isa di kay madanagan. Oy, Rosing, buludak man jay blender yo. Ah? Ay, usarak kumapay no madamdama, Mari Ibiyang. Ngam na isublim adagos. Sige, ipabulod ko. Apay, imot mo ti blender nga ginatang da di Rosendo nga asawak. Katno ginatang na da nga blender para kanyam. Han ka nga makalibak kanya, Roseng. Ta nakalista amin nga ginatgatang na nga gamit mo, ide kabit na kapailang dyan natayan nga asawak. Ha? Ipabulod mo, ano haan? Ay, sige. Bulodam nga rodan, Mari Ibiyang. Nay, alyamanan day tan sangput mo, Ibiyang. Nagbuludam man ditan. Hangko nga binulod dato'y tatang. Adakar bengak nga makiusar ito'y taginatang da di Rosendo dato'y nga blender. Ha? Garanggan diyang da diyang nga Roseng. Agaw iti asawa. Traidor nga kumare. Ibiyang, natayo day di Rosendo nga asawa. Anya pala ti pagsilusam kat nabalo ka nga ruday. Bastahan ko nga malipatan tayo naramid da diyang nga Roseng. Agasam data, iso tinapnapanan iditi sweldo da di Rosendo. Ado ti ginatgatang ni Rosendo nga gamit na. Iso nga makiusarakmat, taasawak ti matang kadagijay. Anya? Lipate mo na ita, anak ko. Di ka gimulay tigura ta mali ti kasta.
Si kamot laeng ti marigatan. Ay, basta, nasakit lang ta tinakam ko. Traidor na dyan ako, mare. Awan babae na. Ibulgar kon to pa ija asawa na ti sigud nga aramid na. Ay, sus, di mo aramidan ti kasta anak ko. Riribok laeng ti parnuayan na ita. Sapay kakaskasarda laeng iti asawa na. Ay, haan nga kamkamali na dyan nga ruseng. Tano siyak ti masuron talaga nga ibagak ija asawa na ti palimad na. Saan man at tila aramidam? Di mo riribukan tinapintas alinangan da iti asawa na. Agparbeng ka kumahaibiyang. Ni kumarim samat di limabas, Rosen. Wen, ni Mari Ibiang. Apay nagsakit ti panangkita na dito balay itay limabas. Nagtadam di ko silap na. Ay, kwa, style na laang dayjay, Fred. Kasdi at talaga ti panagmatmata na dayjay ako, Mare. Kaslaad da ngamin kagura na. Awan, kasdi na laang dayjay. Ngam nasingpot dayjay ako, Mare. Kas makita mat, kanayon nga umay dito'y balay. Wan nga raw. Tila mabulbulod na no umay dito eh. Kasdi kami nga agkumare, lakay. Agbinbinulod kami iti gamit. Diyata. Nay, anya da ita ikarkarton mau ibiyang. Dato'y man blender. Nakita nga minti presyo na ijemol. Nagninamat gayam dato'y. Apay nga ikarkarton mau. Isubli maon. Masapol pa lang ikarton mo nga isubli ay Anya nga isubli nga ibagbagayomat. Idulin ko tanangin na dato'y. Ha? Anyo nga ibagbaga nga indulin ko Ibagak tulatan ka ni Rose nga nadadal. Kat imbelang kon na. Anya? Ay, saan na nasaya at di kas nga aramide manakaw. No binulod mo, isublame, di mo tagikwaan. Kat, kwarta mat da di Rosendo tinaigat ang idtoy. Asawak tinanggat ang idtoy. Wen angam inted na dayta ka ni Roseng. Bayam ka din. Di mon almanay na nakaw. Han! Siyak nga ro ti original nga asawa. Siyak ti rumbang nga mang tagikway to'y tatang. Ibiyang. Inutakit di nga bunagan amin dagijagin at gatang ni Rosendo idi Nakalista dagijagin at gatang nakat. Ta pinalutpot ko amin dagita kanya na idi. Anya? Iso nakit din ti mayra nun. Sapay nagngingi na gayam dagijagin at gatang na idi. Bawiak amin dagijagin intad ti asawak. Tanuhan, ibas kag ko kinilakay na tibulok na. Buludak man pa di rice cooker yo, Roseng. Ha? Us-usaran mi mat di rice cooker mi, Mari Ibiang. Rice cooker tayo amin da jay, tada di Rosendo tinanggatang. Apay, takunam, hangkong amo. Amok! Jay, 10 cups nga rice cooker da jay. Ha? Sige, ipabulod mo, tay subliak to no makaluto Isublim nga rod adagos taagluto aktumat anya. Wen! Sige, ang kalanan. Wen gayam. Jay blender nga binulod ko, hanmatan nga aganandar. Impa-repair ko pa yang kunamat jag repair nga han kanon nga ma-repair. Pinarigat mo samat ngamin. Saan mat unay us-usar dayjay? Ay, sayang nga rod nadadaol. Sapay nangina dayjay. Ay, awanan imbal lang ko, tahan matan nga ma-repair. Sige, ang kaalanan di rice cooker tane, buludak matbiit. Mabiit laang nga rod, taik kataktikarga na. Maala, sumrag ka pa'y Ay, ihanan. Urayan ka nito yan, tiri daw. Apay ngamin, arwamom dayjay a babae, anak ka. Di mo ngamin itad amin abuludin na Paayom mo't sagpaminsan Narigat mo't nga rod paayan dayjay ang tao na nang tamang riribok mo't. Pinangtaan nak namin. Ano jak itad ti kayat na. Ibaga na kanukin ni Fred nga asawak ti may papan iti napalabas mi iti day di Rosendo nga asawa na. Apay, no ibagam ngamin kin ni Fred ti may papan iti dayta. Ipudnum ti amin kenkwana, tapno awan ti pagbutbut ngam. Mabutengak nanang. Kun mabainak iti asawak. Amangan ngamin no bumaba ti panagkita na kanyak. Kat amangan no maupay kanyak.
kat sinaanak nanang. Ay na anak ko, no talaga mo't lang ay ayatin na ka ti asawam. Oray anya pa'y tinapalabas mo, ayatin na kantulat ta. Saan nga umdas dagita apakaupayan na kun ka? Basta mabutengak nanang, iso asaanan. Wan ngempas pasurot ka kadilatan iti dayjay nga ibiyang. Awan agruam dayjay a babae, anak ko. Nangalaam manan iti day ta rice cooker ibiyang. Binulod ko kan ni Roseng Aga samat data nga ginatgatang da idi. Kitaan nyo ne, quality dato nga rice cooker. Dato yung matje brand nga nangina. Damat rice cooker ta. Apaya bimulod ka palaag. Pakinabangan tayo mati na ipundar Daddy Rosendo Apay day langkit din nga Roseng te makinabang. Ay, aday ta kamanin ako nak. Sarda nga mantikas na nga aramid mau. Di kalaag bain. Kasla kalaag bibisino ni tikas na nga aramid. Basta baybay anda kadi. Adu pa iti buludak kanya na. Bulodam, wano dawatam. Bulod dawat mo nga mencar aramidam anak kau. Dakdakal nga rod ti karbe nga kadagito nga kagawaan. Tasyak ti legal nga asawa Daddy Rosendo. Naglalay nga da nga Rosengay. No tagikwaan na dagitoy. Awan karbengan na nga mang tawid iti naipundar Daddy Rosendo nga asawak. Siyak lang tada karbengan na kadagijay tatang. Awanen, saan manen ang naisublitay rice cooker tayo nanak ko. Awan paglutuan tayo iti napoy. Agluto tayo pa'y laang ijay burner, nanang. Gumatangak to laangan iti sabali. Apay ngamin adi mo sublyon. Kukwam mo day jay anak ko. Saanan, nanang? Tamangan no pamkwatan tumanan ti panagpungtot ni ibiyang no aramidak ti kasta. Agruam mo day jay babae. Kaslasig siguro ang mga ala kadagiti kagawaan tayo dito'y balay. Ipabarangay tayon san. Ay, saan ananang? Saan tayon apadakkelan da ito abanag? Ay, nasingpet ka unay nga minanak ko. Iso nga isyi-isyan nakalaang daya babae. Ay, sungatak san ti awanan baing. Dila agbain iti kasjay ngar aramidan na. Baybay anyo, nanang. San abale, taitid kula aming kankwanan dagiti ininted idi ni Rosendo tapno sardengan na kon. Anya, ay, alagarod may mayat siguro nga agpaiso no kasta ti aramidem tapno sardengan na kan dayjay a babae. Ada ni bakat mo, Fred? Adam at mare. Ngam aday jiban nyo, agdigdigos pa. Sumra ka Urayam amalpas ni Roseng. Agyaman na ka nga rod niya. Ay, umay ko kumaalaan dyan washing machine nga binulod na idi. Ha? Binulod? Kukwam da dya washing machine, mare? Uwan, kukwa may iti da di asawak. Nabayagan ada dyan nga ada kanya na. Iso nga umay ko man sublian tani o sarak man mat. Kasta aya. O sige, urayam nga rod biitan dya asawak, mare. Agyaman ka atadyak imbag at agpaiso iti asawam, Roseng. Imbagak nga binulod mo lang ti washing machine. Hangko imbagbaga nga ginatang da di asawak da dya nga inregalo kanyam. Ha? Sige. Alang umon ti washing machine, Mari Ibiyang. Talaga nga ala ka? Hanan nga bulod. Subli akon nga talaga. Sige, itad kun. Kan uray dagiti daddo maaginatang day di Rosendo. Alang umon. Katwa na! Naimbag man ta nakarik na ka. Kasta ko mga talaga ti kayat ko nga ibagangam medyo mabainak ngay. Uray kasano kat adamat latabain ko Ngam, anya nga dagiti itad mo. Sigurado ang mga kompleto ta nakalista dagiti intad da dila kay ko kanyam. Ala umon ti washing machine. Air fryer. Napuskol a kurtina. Dua a kutsyon. May isa a cabinet. Kantay TV. Ada pa'y sa laset. Apay, ti kunamhang ko nga mo. Siyak tinang ituloy anang bayad iti dayjay, Mare. Tahulugan ngamin.
Binayadan la day di Rosendo ti down na. Ngam siyak tinang ituloy anang bayad. Numanutin down na, isutitid mo kanyak. Ha? Apay, agreklamo ka? Ha? Ay, sige. Itad ko, Mare. Kanjay duwa nga dadakal nga timbakan plangga na ayan dangay. Adda ije paglalabaan. Sige, alaumpay dagi jayan. Tapno malpasan ti saritaan Mare Ibiang. Di kalaag ba iti kasta nga araramidam? Di mo palang aron inakukos amin na kagawaan ni Roseng iti balayda. Binaklay mo kuman apat iti balaydaan. Kita ak nga ro jay bubida dakat kasla na baliwan. Wartan sapay ni Rosendo ti inusar day jay. Ay, naawan di talista di mo almanain. Pati na ita bububi na pagintirisam. Masursuro nak nga ron iti dadya nga babae. Jak malip-lipatan ti panang gulib ta asawa kanyak, gapu kanya na. Lipat mo na ita kunak lang aruday. Natayain ti asawam. Nakiasawa mo tan ni Roseng. Ang musika, di ka pala makamove on. Sana bali ata na alam mo't amin ay nakagawaan ni Roseng ang ginatang na di asawam. Makalikpat ka mo't sigurawon. Hangko nga amo. Kumporme tatang. Ne, mayat mo ti iinuman nyo ito store. Kamot ibya. Huwag may kachat. Agsa tayo, Maray. At na, nabayagan nga hanak nga nag-shotcut. Ay, anyat pulutan nyo itangay. Agduduma, Maray. Agorder ka itinumam no kayat mo, ta bayadan men. Agpaiso, sige man nga rod. Diyan unay nga napaite kayat ko nga inuman. Sige, Maray. Mangalakan iti inumam. Tumunakpay, mga paray, tanay. Maulawak mo tayo. Nasubrak santin naginom. Agawid akmatan ta, nabarta kakmatanan. Ha? Agawid kamatan, Maribiyang? Katuan na pareta, nabarta kakmatan. Agkuyogtan nga agawid niya, ta itulod nakman pa balay me sa kanto agawid. Ha? Ay, ikaw mo na. Ay, talaga yan. Wala, mapantangarudan, Maray. Agyamanak iti, panang itulod mo kanyak, pare Fred. Ngam, sumrak ka pa Ha? Ay, saran, Maray. Agawid na kung tanay. Rabi una yan. Oh my kakit, Di nakikuyod na, Maray. Agawid na ka. Ano ti man nagdakdakas itan nga panawan. Baka makasalaw ka iti hold upper. Wano kidnapper. Iso nga maturog kan iti balay niya. Agawid kanto no para bangon. Ay, sige. Dito yung arudan salas siya maturog. Ay, ihaan. Ado ti lamok ito'y. Ije kwartok ti pagturugam. Kalablaba dagje ulas kanpungan ko. Kanja ap te kamak. Nabanglo dagje. Oh my God. Hangkang agsasao at baka mangigna ka ni tatangko. Agsinin niya talaan niya. Itan, maturugtan. Kasta, ag-ida ka, Fred. Dumundan ka ito'y, Nag-adayaw ka matkanya. Huy, hangka pa nga maturog, Fred. Ag-istorya tabasin. Fred! Huy, agmulagat ka, kita anak mat. Fred! Ibiyang, apay adi mo inseratiri daw idirabi ay. Ha? Asino takadwam di takamam? Ang kayo nga natagariman, tatang. Ay, mariing dato kadua. Asino na ita nakatalikod na kadwam? Asino na ita alalakay? Doobiyam? Nakunakin ka amang yawid ka iti lalaki dito'y balay. Kat dito'y paisilid mo ti pagturukan na. Tangiwat yung kunakat. Ngalaw-ngaw kayo mat nga. Yang kayo man ijay. Mabiit man lang.
Ha? Di mo't Fred dahil tao yung asawa ni Roseng. Uwan. Anya ti kaya't asawan dahil tao yung ibiyang. Nabartak kami di rabi kat simurot mat kanyak nga nagawid. Crush na kano ngamin. Anya? Ay, sana mabalin dahil tangal aramidam. Pagawidam ni Fred. Mayat pala ang matiturog na. Ang kaya ko'y di chay. Handak man nga pakibiyangan iti kayat kong aramidan. Si asawa na tao. Mismo pa'y ako marim kakin asawa. Kat! Inagaw namat iti kanyak Daddy Rosindo ako. Ha? Ay, anday ta ka manay. Tinaksukiran ibiyang. Sana sakti pagpungtutan. Basta awan bibiyang nyo kanyak. Rumar kayo kay dito yan. Darasan nyo. Roseng balasang kau. Panghasayim. Sumurot ka kanyak ta in kayawid ya asawam. Ha? Apay tatadado. Ayan ni Fred. Adda iji balay may balasang kau. Tulungan ako matapnusa na mailaw ang asawam ijay anak kau. Ha? Anyat kayat yung asawan tata? Traidor kang asawa. Nako, awan na mo kiti bagbagayo. Awan relasyon mi ka ni ibiyang. Ay, adda mata. Han mo nga ilibak, Fred. Tanangam ti panagsasaw mi ibiyang. Tamabalin ka nga idarom iti kastangar aramidam. Ha? Rosing bakit? No naturugak man iti balay da ibiyang. Day takat gapo ta pinilit nak, tanabartekak. Ngamket di, awan na pasama kiti nagbaatan mi. Tanakaro ti bardak ko. Ure nalukay nga arakop, awan na pasamak. Agsasao ka di iti agpaiso, Fred. Wen Rosing, patsin na ko ma. Ibiyang, ibagam ti agpaiso iti asawak. Pangasim, di mo dadaulan tinapinta sa linangan mi iti asawak. Ala, uwanan. Awan na pasamak iti nagbaatan ta. Awan relasyon ta. Isungar aramidak ti kastoy. Takayat ko lang ay parik na iti asawam ti kasi ti parik na nakanyak edi. Edi si bibiyag pa lang ti asawak. Ha? O anya Roseng, ready kan? Ah, Nga maamuan ti asawam ti nalidam nga palimad mo. Imposible nga han nakapailang nga sinaan no maamuan na nga kabit na ka ti asawak edi si bibiyag pa lang. awan rumbang apagbut nga. Taimbag akon kin ni Fred ti amin. Ha? Wan mare, ammo kon ti may papaniti dayta. Kat napakawan kon ti asawak. Kat uray anya pa tinapalabas ni Roseng. Ay ayateklat ta. Awan tinagbaliw kanyak. Pumanaw kayo nga rodan. Adula amin nga ibagbagayo. Kat si Karoseng, hangkang agdanag. Tawan na pasamak itinagbatan may dasawam. Huh! Pagan ano kumamat data nga asawam ngay? Awan it surana. Si kansa lang tinailawan kanya na. Huh! Pasensya ka no imbagak ka ni Roseng ti kaadda ti asawa na di ti balay. Jak nga binkayat ang mailawan ka anak ko. Jak kayat nga napakasarsaritaam. Jak kayat ang makabasol ka. Nagbasol lang nga ruden na di asawam. Saita, agbasol ka man. Saan kumamatan anak ko? Uwan tatang. Naamiris kon dagita idirabi eh. Uwan, bidot da dya nga inaramid ko. Bunga lang da dya ti sakit tinakam ko nga han nga maikat ito'y barukong ko. Syakmat lang ti marigatan no hang ko nga punasan data nga tinartarakan ko nga gura. Inay aywanak nga minday dya nga gura. Iso nga di makal kathan nga naikat. Nagramramot pa'y. Syakmat lang mati marigrigatan tahanak nga makaturturog nga nasayaat. Iso nga usto jay kanayon nga ibagbagayo. Iwaksi kunti sakit tinakam ko tatang. Kat masapul nga mamakawanak. Iso nga kasaok to ni Roseng ta agpasensya kanya na. Ibagak nga peace kami ta pakawanak kon. Ay, agyaman ak. Ay napakaragsakak na itang imbagam anak ko. Kasta tirumbang.
Suruwem ti mamakawan iti tao ang nakabasol ken ka. Tani Apo Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit dain aparswa na laang ti saan. Iswasigay, inkanto nga rod kasarita jay kumarem anak kao.